Hinay-hinay na nga nabalik ang aga sa tubig sa pipila ka mga konsumidor sa MCWD sa Talisay City ug sa dakbayan sa Sugbo karong weekend. Kini ang gipasalig sa Metro Cebu Water District. Apan padayon nilang hangyo sa mga konsumidor nga tasan pagayud ang pasensya ug pagsabot. Kidi pagayud ang kinatibuk ang 30,000 cubic meters sa tubig ang mahatag gikan sa Haklupan Facility. Hinumduman ni atong November 4, naguba sa baha nga mugna ni Bagyong Tino ang pipeline sa MCWD diha sa Haklupan ug Lagtang. Matud ni Minerva Herodias ang tigpamaba sa MCWD nga mulanat pa og usa ka buwan ang pagpaayo niini. Hinungdan nga ilang gikonektar ang tubo sa MCWD ngadto sa tubo sa ilang private supplier nga nakapahimutang na daan sa Dan diha sa Barangay Lagtang. Himuon pa ang flushing sa mga tubo karong adlaw aron matangtang ang mga hugaw gikan sa pipe aron masigurong limpyo nga tubig ang moabot sa mga konsumidor. Pagrasyon sa tubig ang padayong gihimo sa Talisay City LGU ug Talisay City Fire Station. Samtang ang Lisaran bulk water supply nga apektado usab sa baha, gilantawan nga makadistribute na og tubig sa mga konsumidor. Apan 15,000 cubic meters lang kung katunga sa kinatibuk-an ang mahatag niini. Padayon usab nga giayo ang mga pipe sa Buhisan Dam ug uban pang pasilidad sa mga water suppliers. Lakip na sa lungsod sa Compostela ug Konsolasyon. Muhangyo lang ko gamay na lang yun nga pasensya ang mga tao is working 24/7 para mahumani.